Shout out kay Kim Cho. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Kini kay di na ko mag-nosebleed og tinagalog. Dili pa lalim marong gramming. Ay, marong grammar. Kabisag unsa pa kalaysyo o katsada sa atong mga ipang storya. Ang mga sayop ra jud gihapon ang mga hinumduman anak nila. Di ba Zay Kim ka-relate po ka? Daghang bansayon og mga abogaduhon nga wa ma-register aning nasura. Pangitaan jud tag sayo para sa ikalipay lang nila. Seriously? Ning anak ka mo bo inyong kalipay? Hi. Tanawa ra, bago pa gani ko nagsugod, nag-grant na. Sorry mga Meg, pero ayaw lang jud ninyo laina. Hibaw na mo, ing ani na jud ni akong mga content. So ay na lang jud ko ninyo pa-explain na. Bito, Day Kim, mangutana lang jud ko dala chika. Asa day si Sian Lim sa panahon nga perti ni mong gula? Unsa, nabisi pa siyang malditang asawa nga si Dina? Kaya na kumain ka na mo. No! Ayaw kumain! Char lang. Sa Love Day Woman naman da ito, no? And speaking of Love Day Woman sa DI, paita kayo, no? Mao pa gani pagsugod, dali naman kayo na goodbye. Gimingaw na gani ko sa family mo dragon, karon sa wong family na pud kumingawon. Hi, si David Jude ang nakaingon. Char lang. Bitaw ba? Kamusta naman indang tong mga tao? Kasi judge ni Kim Cho, kilagi daw wa ka graduate. Pagtsur, uy, kung kahibaw lang kasi tanan niyang sakripisyo sa kinabuhi, basta niyang ikaw makaigit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah. Ikaw makaigit. Char lang. Pasintabi sa mga nangaon dira, no? Sorry jud kaayo. Unta dirapod ko ninyo i-bash. Di mag-go last na to. Bita, no? Maski wa siya nakagraduate. Siya pud biya ang nakapatiwas sa eskwela sa iyang mga igsuon. Makaproud kayo iyang mga sacrifices. Mas gi-choose niya ang dili mo graduate. Ug mas gipili niya mahimong breadwinner siyang pamilya. Ug tan-awa ang resulta. Di ba na successful ra? Kamo, na successful mo sa inyong mga kachismosa? Hilabtanon, libakira, himantayon, filingera, ug uban pa? Pag sure mo, oips, nag-COVID na lahat. Nagsigi paghapon mong panghusga. Kamunong makareact mo sa live ni Kim Cho ug ubang mga artista. Wagas kaayo. Nya bitag makit-an ninyo sa personal. Pero mo maka-wave sa kamot. Bisagdag ko na kay mga singot. Grabe pa kayo makadalag syagit. Pagawon pag magkalisod. Bayaan na inyong mga kabuot. Anyways, disclaimer lang dahil no? Kani akong mga gipangyaw-yaw, wadyo na ilabot sa gobyerno. Unsa good town akong alamag anak no? Pero ang ako lang dyan diri nga side, kani lang yung mga tao, grabe ka mga feeling perfecto. Maglibog ta kung abogado ba ni sila? Or boring na dyan kayo sa ilang life. Sukad ang EBS kay nagsara. Sarang, sa puto na pud na aron sila. Bitaw, wala sa ilabot aning nga topic ang pag-shutdown sa EBS. Yes, naguol ko sa ilang pagsara. Pero it doesn't mean na mag-rant na pug ko about anak dire sa social media. Ang balikon. As a kid, syempre, wa ko'y alamag anang mga isyuha. Sadyang naguol lang jud pod ko direk dapita. Pero sa side ni Kim, ni Coco, ubang artista, right man na nila nga mustorya. I mean, kung kamo pwede, niya sila dili. Di man po siguro na fake news. Ilang mga gipangkatag nga mga storya. Nothing personal, just situational. Unsa ba? Hi, na day ang tawag. Anang magpahayag ra sa ilang mga opinion. Sa ilang mga opinion. Sa ilang mga opinion. Or magpagawa silang mga saloobin. Nawad-an gud silang trabaho. Alangan man pod kung magpaparte sila. Lisod po kayo magsadya sila, di ba? Maski naman sad siguro kung kamo ang naa silang side sa kaning mga trolls ay perti pa nilang lipaya. Ambot kung nahatagan na ba ni sila ayuda? Basing biya, to bash mo sa mga sikat. Ya, sa
sa inyong mga tinuod na social media account, natagbaw na pud day mo post. Nasa sap, wala jud mo kadawat. Bitaw, darong gool man jud kayo mo sa mga gipang storyang Kim. Grabe pang hate ninyo sa. Wa man unta siya gi-point out. Nakita as netizens, maigo, di ba? Pero back to Zay Kim. Proud gihapon kayo minimo. By tibay gihapon kaayo si Auntie Oops. Tanawa karon, ang ubang tao, stress kayo sila nimo. Pero ikaw dira, kalma ra kay ga-vlog-vlog. Mura ragway na hintabo. So in the morning, let's start to work out the body. Laban sa mong workout nga vlog, uy. May mga kadiha, tibuok lawas ga exercise. Ang uban, kamot ra enton permi gipalihok. Sig tuplok, cellphone, sig paningkamot ug pangbash. Isagway na pala. Pero the more nga i-entertain ng mga bashira, the more pod nga mugara na sila. So just let them be. Kay kung wa na mo pansin nila, maguol na pud na sila. Mas guol pa sa mga wa na pili og lista sa ayuda. Pero ante, balik ko nako. Proud jud mi nimo. Sa kadaghan nimo mga nindot nga nastorya, pero sa classroom ra jud taw naka-focus sila. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Magkatawa na lang jud ta. Well, kabalumi, nga ikaw mismo, nagkatawa sa mong kaugalingong istorya. Nobody's perfect biya, di ba? We use wrong grammar, create nonsense sentence. But guys, there will always be a room for improvement. At the end of the day, she learns from her mistakes ug nagpabilin ng positive. Pero di pud sa COVID, diliban ako ni Mumeg. Despite sa tanang pang hate ug bash sa mga tao nimo, nababilin ra jud kang positive. You're still fighting for what you believe is right. So laban lang jud. Pero by the way, ang importante, nagsorry ka ug imong gi-correct imong sayop. Pero ante, I know it's normal ra jud ang ato inyong mga reaction, mga artist sa IBS. Pero dili solusyon ang pag-rant sa government, dili sa social media. Basta next time, di lang ta magpalabi sa atong mga emosyon. Kay dira ta pirmi masayop. Learn from it and keep on learning. Nya sunod, bisaya na lang ta para sulbul. Charot, dito, diri na lang siguro ko kutob, diri na lang kutaman. Kadayon sa imong mga pinaglaban, dasig lang jud uy. Kaysa di madugay, mubalik lang hapon ng EBS. Di na parehas imong ex, nga di na mubalik. Kay wa naman say balikan. Basta iampo lang jud og hilom, kay dunggon ra lagi ka. Basta ilang kawala sa paglaom. Nagatang-atang pabiya in taon mi, kasumpay atong last episode sa Live Day Woman, ug naunsya na to. Wa para ba nimon nahibaw-an, nga imuha ditong anak ang naan day na. Hinaot na lang jud unta, mubalik ng EBS. Kibasid mo dako na lang to inyong anak ni David. Di paghapon mo magkita. So sige na kay manihapon na mi dire. Kay grabe na jud ka gusla. And I thank you. Shout out! Shout out kay Ate Judith Gabia. Kamustang puto na to dira ante? Nati Rose Villanueva po nga taga Hinguog City. Keep safe mo tanan nila. Shout out po Kuya Agustin Pulan Oy. O siyang channel po na August the 5th. Shout out po dira Ate Marisa Panoy na nahulugan jud taw niya og cellphone iyang bibi nga nagdidi na nagsige daw siya tan-aw sa mga vlog. Hala, sorry jud kayo ni mo bibi. Pero thank you po guys sa ma'am she. Grabe ka supportive nako. Keep safe. Hello din kay Ate Ameline Abria na solid viewer ko daw sa mga vlog. Ingon iyang hobby na si Kuya Makoy Matters. Thank you kayo and stay strong and always safe. Hello po ni Ate Marvel from Japan. Senisa Campita from Doha, Qatar. Kay Ate Maduna po, nawa siya apelido siyang YouTube account. Pero sige siya comment na ko. Hi ni mo ante. Hi sad Kuya Randy. Si Kuriska from Tagum City. Shout out po sa mga taga Barangay Santo Niño, Tubok, Davao City. Especially kay Ate Nemfa Gypte. Shout out kay Kuya Rodolfo Sitoy. Ate Maria Loisa Santander and family from Davao. Julian Angog from Surigao City. Juvelin Vinson. Shout out kay Kuya Kevin Vega and Ate Karel Vega from Leyte. And Eva in Australia. And I thank you. Kanta. Wala na akong magkagipon. Pwede na kumuko.
wa na itsura, no? Bekka naman, ay mo donate og wallpaper dira. Charot! Ay, nang nis. Once again, thank you sa mga nagpadana ko. Iya, tigana na niyang carton. And sa headband. Wow. So, amo jud ning gamiton ang karton. Para tanganan og Tanganag sa nina. yay. Okay, layas siya. Layas na ha. Alam ka na ko eh, kamatang to, wala na ko na siya dire. Ala. Yan na ka na ko. Ah! Bot tayo. Nya, nya kani, kung upaw ka nya, maligo ka nya. Nya, dili man lagi na mabusa. It's magic.